Kapulisan sa Rion Jess, nagpahigayon og coastal cleanup drive pinaagi sa pag-scuba diving. Sako-sakong mga basura nakuha gikan sa ilalom sa dagat. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Mismong si Police Regional Office ng Regional Director Police Brigadier General Rolando Anduyan ang nangulo sa pagpahigayon sa coastal cleanup sa baybayon sa Barangay Tubigon, Initao, Misamis Oriental. Inabagan sa Philippine Coast Guard, Maritime Police, BFR ug uban pang ahensya sa gobyerno. Tumong sa programa aron mamintenar ang kalimpyo sa mga baybayon sa Misamis Oriental, labi na sa Initao, nagiila kining beach destination sa probinsya. Ingon man pagplastar sa shoreline security sa lugar. The PNP will always there, spearhead, so that they will know we have something to do to protect our environment. Sa kapin usa ka oras nga pag-dive sa mga pulis, naka-recover kini og 12 ka mga netbag sa klase-klase nga mga basura nga mitimbang og kapin 80 kilos ug 28 ka sako nga basura ang nahipos gikan sa shoreline sa maong lugar. Para sa ako, I find it quite stress reliever siya para sa ako. And at the same time, makatabang po go to take good care of our marine life. Kahinumduman nga sa milabay nga bulan, sa Hingoog City ang unang coastal clean-up ug lauman nga magpadayon ng ilang programa sa ubang lugar. You are serving the community at the same time you are enjoying. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.